So maayong adlaw mga ka-idol no, mga ka-free range, mga ka-farmers. So i-flex din na mo ang gibuhat or DIY nga tawag na to siya og chicken coop. So kung nakadungog mo organize, mao na siya ato ang gisunod DIY. So ang atong napalitan ni materials is kuan lang tubo. So mao ni siya tubo nga 3/4, tawag na to GI. Ano siya? Then ang atong pong napalit, diri na to napalit ang atong mga connector guys. Kani siya, kani mao na siya mga connector. Then kani sa ubos kana. So connector na siya sa GI pipe nga pang kuan chicken coop. So ang ato ang chicken coop guys, kuan ni siya, ang size ani is 6 by 3 by 2. So 6 by 3 by 2 in terms of kuan na siya meters. So ang iyang one length nga GI pipe nga tubo 3/4, dayon ang iyang gitas-on is 2 meters. Then ang iyang width niya is 3. So gitunga lang ang iyang one length para ma 3 siya ka meters. Then ang kanina siya napalit na to sa pwede na siya mapalit sa ato ang merch nito nasa black app. Pwede po na to siya makuan sa YouTube, na sa atong itag sa YouTube. Then kuan siya guys, ang iyang pangan is cube T kani. Mo na siya cube T. Tapos ang kuan ang ayang sa babaw mo na siya ang side support. So mo na siya guys ang side support niya. Ang kanisa dire mao ni siya ang frame T. So frame T ni siya, kani siya frame T niya. Ang sa taas kay mao na siya ang top support. So gamay ra kaya ang atong timan-an guys. Kuan ra siya cube T, top support, frame T og side support. So kana na siyang upat ka types. Then ang iyang mga quantity is napalit mi is ano siya, upat ka cube T which is katong sa ubos. Then tulo ka top support kato 1 2 3. So tulo to siya. Then 7 ka T. So kanino T, frame T 7 ka buok. Then unom ka side support, unom ani naman ni. So katong sa ganahan magpahimo, muhimo ra sad mi. Then mo charge lang ta og labor materials. So free na tanan. So kami na ang ma-assemble, or pwede sa gamo ang ma-assemble nya, videohan lang ninyo. So mao na siya no atong ato ang organize DIY nga chicken coop. Organize nga kuan inspired chicken coop. Then mo pa ni siya nahuman, mo pa ni ibutang diri is net na ni siya atong ibutang. So mao na siya guys. So salamat sa pagtanaw og happy farming kayo inyo tanan dia.